Of the man I used to be. Guwapo sab kayo. Too many bitter tears are raining down on me. Atong nakita sa iya karon nga gikan gid sa iyang kasing-kasing ba nga iyang pagkanta gali. Too much love will kill you if you can't make up your mind. Hello, mga kumags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagreaksyon ng usa ka random video o nga ato gihapon ng pangita-ngita og i-content lagi. Sige tag swipe swipe aning diri sa YouTube. Ako nung nakita ning usa ka singer bali o aspiring singer bali nga ni appeal bali sa usa ka kuan competition bali diri sa Leyte. Oo. Leyte. Oh, Leyte Idol ang iyang giapilan. Kini siya mao si Jade Ki Durutan. Oo. Atong tan-awon kung unsa po ni iyang pagkakanta pod ani sa kanta nga "Too Much Love Will Kill You" sa Queen. Oo. Grabe mo gini kataas gid pud hinuon, pero gikanta gyapon ni Jubit, pero tan-awon nato kung unsa pod ang iyang version bali kay isi iyat mo po nang makumpara gihapon kay nabagid siya kuan, di ba? Ah, sige. Pero sa mabag-o ang nakita karon nga basta matinga mo nga atong iputol-putol ang video kana, gituyo na to na kay kita maghatag mag-reaction o mga opinion bali sa kada putol na to. Pero kung kamo di mo ganahan nga naisusama ingon ani nga nasigig tabi, ito pong ibutang ang description, ang link bali sa description. Ah, dito kung pwede mo didto mo tan-aw. Oh, direct mo sa channel ni kuan GK bali. Oo, okay. Ah, sige. Di na ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Hello po, I'm Jid K. Rutan from Layog, Kapugpog, Tabangon, Leyte. I'm 20 years old and Tabang sa ngayon po Leyte. medyo kinakabahan pa ako pero laban lang. O bali ni pag-apil pa niya nga to sa Leyte Idol. Oo, Leyte Idol niya I'm ang just the apilan. pieces of the man I used to be. Guwapo sab kayo. Too many bitter tears are raining down on me. I'm far away from home, and I've been facing this alone for much too long. Okay. I feel like no one ever told the truth to me about growing up and what a struggle it would be. Ay, sa balik karon ato makita gid sa iyang grabe nga pagpaningkamot. Aw hinuon tanan magyud hinuon nga moapil gyud competition maningkamot magyud na pero nga makadaog, pero sa ingon ani gud nga dagan gud atong nakita sa iya gid karon nga gikan gid sa iyang kasing-kasing ba nga iyang pagkanta gali. Oo, kay hinuon usa pod gusto niya nga malingkawas bali iyang pamilya bali sa kuan sa lisod bali o mo ning ingon ani nga pamaagi pod ang iyang gibuhat bali nga makatabang siya sa iyang pamilya sa pagkanta. Usa man pud ni siya ka construction worker. Padayon sa ta. In my tangled state of mind, I've been looking back to find where I went wrong. What? What the fuck? Too much love will kill you if you can't make up your mind. Torn between the lover and the love you leave behind. Grabe ka You're headed okay ba yung tono? For disaster, 'cause you never read the signs. Too much love will kill you every time. Okay, grabe ka klaro kay ang iyang kuan, kanang sa iyang pagkanta gali klaro kay ang iyang tingog din, sa mga diction pod okay kaayo pod. So makakuan ta sa iya gyud nga di to wa tang dahom ba sa iya nga yun ani nga kuan gali, ingon ani nga iyang tingog dai nga atong madungog sa iya. Pero grabe ka nindot kayo, klaro kaayo ba ang tingog. Kini kanta gikanta man pud ni Jubit Valdivino bali, pero lahi nay kalahian ra gyud sa iyang tingog gyud pod, kay nay puy iyang kaugalingon bali nga style pod bali ba. Ang kang Jubit, ang tingog ni Jubit bali kuan to, kanang nay pagka-raspy bali ang tingog, pero ang iya grabe ka klaro kayo ang iyang lyrics ba, o atong makita karon ug madungog, grabe ka klaro ang lyrics mo ni ilang kalahian bali ni Jubit bali, o naa puy iyang kaugalingon nga style gyud. Oh, yeah. Taas na ni. Too much love will kill you. It will make your life a lie. Yes, too much love will kill you. And you wanna understand why. You give your life, you see your soul, but here it comes again. Too much love will kill you. Okay kaayo. In the end, in the end. Nice kayo. Ayan, mga kaibigan, all the way from Tabango, Leyte. Okay, ato na pong nadungog ang usa ka mangantahay bali usa ni ka competition lagi nga si Jidki Durutan bali sa Tabango, Leyte. Oo. Kabi sa iyang pagkanta karon, makaingon ta ba nga kaingon ta ato makita sa iyang feelings bali o sa iyang sa panggawas bali sa iyang pagkanta bali, oo, sa iyang pagkanta nga inasingkasing gid o grabing pagpaningkamot bali ba sa iyang kuan nga maka kuan siya, makadaog siya ani nga competition bali, kay kini nga dagan usa bali ni siya ka construction worker, 20 anyos, sunod gusto niya nga makatabang pud sa iyang pamilya through sa iyang pagkanta pud. Usa pud ni nga kuan gawas sa pag-construction o manang ningkamot gid siya, pero ato gi makita gid pud sa pagkanta niya nindot gid siya tingog gid, kay kung atong basihan ngadto kang Jubit Valdivino, kung Jubit na ipagka-raspy ang iyang style pud ato sa iyang tingog din, sa iya pud tin-aw iyang tingog, klaro kayo ang mga lyrics bali nga iyang gipagkanta gali o sa diction bali niya, o mao po iyang style pod. Di nato makumpara gyud kay lahi-lahi gyud ang pag-render bali sa mga singer bali sa ana nga kanta, kay iya na po'y kaugalingon nga style, di ba? Oo, ingon ana man gyud na makita gyud nato gyud nga ayos kay pagkakanta pod, wa pod ta nagmahay pod nga ani kuan ani, kay kini pod siya pag mudaog ni siya pwede ni siya i-kuan sa tawag ng tanghalan. Oo, pwede ni siya. Adto ni siya ngadto mo apil ni siya og tawag ng tanghalan. Bali ikuan siya sa Leyte kung siya usa nga modaog diri sa kuan Leyte Idol bali. O, di ba? Oo, grabe ka nindot kay siya. Nindot kay tingog. Atong lang pong tan-awon kung sa sunod nga mga adlaw kung naaba ba ni siya mga kuan, mga video, kay ato ni pagreakan utro, kay nindot ni siya tingog na gini potential nga bata gyud nga musikat pa gyud ni, kay kini nag-viral man gyud ni siya gyud karon nga kuan, kay tungod sa iyang pagdaog diri aning idol, Leyte Idol bali. Atong tan-awon sa sunod, ato nang pagreakan gihapon. Okay, sige. Oh, unsa inyo yung kasulti sa atong kuan, atong video karon? I-comment ninyo sa atong comment section. O sa mabag-o diha nga nakita sa atong video karon unya ganahan ka sa ingon ani nga content, subscribe na, hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. Like na lang pod para i-recommend ta YouTube ni YouTube sa ubang mga tawo nga wa pakita ni. Okay, sige, di na ta magdugay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod, kini si Indians TV, Proud Bisaya. Peace out.